Gud ang lingkuranan. Nini nga kabuntagon igsoon, nalipay kayo ko sa gihimos Ginoo. Nganuman tungod kay hangtod karong orasa, hangtod ining adlaw, gibuhi ta sa Dios. Amen. Buhaton pa sa dahil sa Ginoo. Okay, nini nga kabuntagon mga igsunan, salamat kay Ginoo. Nini nga kabuntagon igsoon, alang sa pagtahod sa pulong sa Dios. Hallelujah. Itong ablihon ang atong balang kasulatan diha sa 2 King 7. Ono ngadto sa 2. Hallelujah. Ihog manindog ta nga atong hinahinayon ni basa. Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi ikaduhang hari kapitulo 7 bersikulo 1 2. Apan si Eliseo mingingon, pamatia ang giingon si Ginoo. Ugma ingon ni arong orasa ang usa ka gantang harina. Ang usa ka gantang harina ibaligya na lamang usa ka buok plata. Ibaligya usab sa maong presyo ang duha ka gantang nga sibada dito sa merkado sa Samaria. Unya ang kapitan naguyog sa hari mingingon kang propeta Eliseo, bisag ablihan pa sa Ginoo ang mga bintana sa langit, dili gayud matuman ang giingon mo. Apan si Eliseo mingingon, makita mo kini, apan dili ka makakaon ni ini. Mag-ampo ta. Amahan namo nga langit nun ni ining orasa. Ikaw ang Dios nga gamhanan. Ikaw ang Dios nga kahibulungan. Milagroso nga Dios. Salamat Lord nga luyo sa pandemic. Naa ka nga Ginoo nga nagatambal. Naa ka Ginoo nga nagtabang. Naa ka Ginoo nga nagaproteher. Naa ka Ginoo nga nagaproteksyon. Naa ka Ginoo nga nagasupply sa tanan namo nga mga panginahanglan sa amo mga pagkaon kada adlaw. Salamat Lord God nga niining orasa ang imong pulong ang yanong masabtan. Ikaw ang Diyos karon ang magapanglihok, ang imong balang Espiritu Santo. Salamat Lord ang tao nga niya karon dinhi muuli nga malipayon, muuli nga naay panalangin, muuli Ginoo nga dunay balon nga kanagaya gikan kanimo. Salamat Lord, ako kang giday, ako kang gipasalamatan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Okay, nini nga kabuntagon mga kahigalaan, usa kanindot kaayo mensahe sa Ginoo. Ingon ang Bible, ingon ang pulong sa Ginoo, this time tomorrow. So kaayo ni, nabalo kong sabot ani. This time tomorrow, kana bitang ugma pohon. Kaluyan sa Ginoo, unay wording ni Lulong Dimas, mamatay ko piskay lawas, ugma pohon piskay lawas. Di ko mamatay dali. Piskay lawas. Ang Bible, ang Diyos, nagsulti, nagapadayag siya pinagi sa iyang propeta. Doon ay mga panagaan, mga kaigsunan na kinig pagpanagaan, pinaagi sa mga propeta na iyang gamiton, hinunduman din nato. Basta naagani mga propesiya, mga kaigsunan na kana siya na propesiya, Diyos nun nga propesiya, magpasabot o magpailani mga kaigsunan, maunay panglantaw sa unahan. Buot pasabot, kinahanglan kabalutang mangandam. Doon na tayo preparation nga himuon kay kining pagpangandam usani siya sa mga butang nga gustong buhaton sa Ginoo sa matag Kristohanon. Pagpangandam ugma this time tomorrow. Tinglisura kayo na this time tomorrow karon sama karong orasa sama aning adlaw ang Dios mohimong panalangin sa imong kinabuhi. Ha? So good aning orasa only this time tomorrow. Nga makita nimo ang tabang sa Ginoo, makita nimo ang panalangin sa Ginoo. Gikan karon sumad ugma, makita nimo ang panalangin sa Dios. This time tomorrow. Ingon siguro ka, tuo pastor. Ayaw tuo, di po kumumugos nimo. Basta kay mauni ang declaration sa Ginoo karon nga nining orasa, samtang ko nagtuon ani mga kaigsunan, ingutana kong durit, usa ko nang this time tomorrow. Ha? Gisulti din ingon siya apan si Eliseo mingon, pamati ang Ginoo, ang giingon sa Ginoo ugma. Tanaw ha? Ugma ingon nga niadtong orasa, on this time tomorrow.
Karong orasa ba? Ingon akong orasa ba? Ingon arong orasa ugma, kada ugma ingon arong orasa. Ha? Kada sumad karon, sumad karong orasa. This time tomorrow. Sugod karong orasa, unsa mang mga butanga nga gusto nimong mahitabo ngadto sa Ginoo, gusto nimong mahitabo diha sa imong pamilya, diha sa imong kinabuhi, tuhoy nga this time ugma unbaoning orasa, this time tomorrow. Buhaton na sa Ginoo. Noon ako, sa kulang this time tomorrow, this time nining orasa ugma. Di ba? Katong sabton nito, karong orasa, niining orasa ugma. Isura po ni sabton ba? Ha? Pero di ay maong orasa na imong mabantayan nga ang Dios mohimong mga lakad. Ang Dios gamhanan, ang Dios milagroso. Sumala siyang Pulong Jeremias 32:27, walay butang lisod alang kanako. Tanahon na to, basahon na to, para atong masayran, atong makitaan nga this time tomorrow. Nga ang lisod karon sayon o kaya di ay buhaton sa Ginoo. Jeremias o Jeremiah 32:27. Kinsay nisulti ang Dios. Unsa iya makaya butang walay lisod sa Dios. Oo ka. Tingnan na mo tapat, walay lisod sa Dios. This time tomorrow, walay lisod sa Ginoo. Ang kayang buhaton sa Ginoo, mga butang, buot pasabot, butang, dili kaya na mabuhat sa tao, pero kayang mabuhat sa Dios. Unsa pagkaapag proteksyon sa Ginoo diha nimo. Kaya nang buhaton sa Ginoo nimo, pagpauswag nimo, pagpanalangin nimo, pagluwas nimo, kaya nang buhaton sa Ginoo. Isa, walay butang nga lisod alang nako, walay butang nga dili nako mahimo. Sa ato patuho this time tomorrow. Mahitabo ni sugod karong orasa, mahitabo ni buhaton ni Ginoo diha nimo ang lisod nimo karon sayo nang buhaton, makit-an nimo ni ugma sama ni orasa. Tuo ka, mutuo ka, iligmatan nimo sa buntag, excited ka di ba? Yes Lord, buhaton ginis Ginoo. Buhaton ginis Ginoo ugma. Okay, ug dili pa mahitabo ugma, this time tomorrow na po. Amen. Amen. Hallelujah. Abin ninyo mga kaigsunan, hadlok niya ko usahay. Mahadlok ko anong virus usahay. Pero usahay na po. Nga naman, na ay sulod na po mga kaigsunan na kumpiyansa nyo ko, kaya ang akong Ginoo gamhanan, walay butang na lisod alam na ko. Ingon siya din, behold, I am the Lord. Siya, sa ato ba, kinahanglan ko no, nga imong masayran nimo, ingon siya, the God of all bless. Sa ato ba, siya ang Diyos nimo, tanang tao, tanang binuhat, tanang dunay gininhawa, tanang bless, mga kaigsunan, siya ang Diyos. Ingon sa nini, is there anything too hard for me? Nakabapunoy mga butang lisod niya, mabuhat. Because there's nothing too difficult for Him. Wa punoy lisod sa Diyos. Kaya yung sa Ginoo. Kaya sa Ginoo. Munang sa atong kinabuhi, ingon ang Bible, ingon ang Pulong sa Ginoo, Isaiah 43:19. Basaha pa niyo. Kaya kining gisulti mga kaigsunan, tungod kay doon naman ko ipanghitabo, kining revelation Revelation is Ginoo nga dili ta angay mapanik, dili ta angay mabalaka nga kaya bitong gisulti nga bisan gani sa pagkaon dili ka makakaon. Gisulti sa usa sa mga kapitan o ingno nato sa mga leader mga kaigsunan, ginasulti niya dili siya mutuo sa usa ka propesiya. Usa ka propesiya nga gisulti ni Eliseo mga kaigsunan, disumpak siya. Ingon siya dinhi sa bersikulo 2, unya ang kapitan nga kuyog sa hari niingon kag propeta Eliseo, bisag ablihan mas Ginoo. Sa ato pa murag nagbugal-bugal. Unsa may yang gibuhat? Mura siya kanabang ingnon na to, bisan pag ablihan sa Ginoo ng langit. Bugal-bugalon ba? Ano bang nag-limit sa Ginoo ba? Ang atong Dios way limit mga kaigsunan. Walay limit atong Dios. Ingon ang sa ayaw di mo pataka-taka bitaw. Ano bitaw mga
Nabi tayo ato ang bakba bitaw usahay, na gani mga tao nga nagsulti. Kunya, para nimo murag kamao na ta. Ayaw lang yung i-mention. Ayaw lang yung i-mention na murag bitaw sa likwaot paminawon sa tao nga nagsulti. Kunya, labaw sa tanan makapahatat o tensyon nga tos Ginoo. Kay kini nga maong tao mga kaigsunan, nakakita lang siya sa pagkaon niya, wa na niya kana. Bisan tumban, ingon sa dinhi. Kang propeta Eliseo bisag bablihan pas Ginoo ang mga bintana sa langit, dili gayud matuman ang giingon mo. Apan sa Eliseo niingon, makita mo kini apan dili ka makakaon ni ini. Ang maong opisyal o maong kapitan ng kaigsunan, gipakita lang siya nga dunay pagkaon pero dili siya makakaon. Ingon anak ang Dios mga kaigsunan. Nga atong Ginoo mga kaigsunan, makahimo siya sa bisan gani ang dalan, pwede niyang gamaan ang disyerto. Isulti niya na sa Pulong sa Ginoo sa Jeremias, Isaiah, paliw ko basa. Tanawar ko na? Tanawar ko? O ang Dios gani musulti, tinuod. Ang Dios gani musaad, tinuod. Dili parehas og tao. Ang Dios musulti, mahitabo. Diba? Dili mapakyas ang Dios. Ang atong Dios, mingon siya, pabantayan ko ikaw, protektaran ko ikaw, ituboy ko ikaw sa kuntong kamot, panalanginan ka nako, mahitabo na. Dili pa siguro this time tomorrow. Dili siguro karon, pero basin ugma. Amen ba? Utuo ba ka iso ko? Basin ugma, this time tomorrow. Nga dili siguro karon nimo makitaan karong adlaw, pero dunay ugma mo bitaw na mga kaigsunan. Dunay kani mga bata ayo yung daw. Mao tignaw. Murag para nimo bugo kayo di ka sabot. Ayaw daog ka. Kay basin ang ugma. Nabi tao nga bugal-bugalan lang. Ay mga tao daghan, bugal-bugalan lang. Pero sa time di ay mga kaigsunan na ang Dios mo ituboy na sa Ginoo. Musikat na. Unya, mahimo ng dato, unya, mahimo na dayong mahimo na punta dayong magpa-sip dito. Naay mga ingon anak nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Dito tinuod na. Adili lang ni, dili namo ko'y mga tao nga realidad yun. Naay realidad nga ito makitaan. Ay mga tao siguro yung silingan na para nimo murag, wag yung paglaom ha. Huwag paglaom sa kinabuhi. Nya, makaingon po na, labi, bisyo, sugal, sigarilyo, drugs, uban, pang mga sitwasyon siya kinabuhi. Naana siya naka-circle dito, pero ayaw lang i-condemn. No? Dili na po pwede na ito nga, anak lang napitan. Kailangan may kausaban kinabuhi sa tao. Nga ang trabaho sa Ginoo bisan gani ang diserto, iyang pagamaan mga kaigsunan ng tubod. Hallelujah. Bisan ang awaaw, kamingawan, mga kaigsunan, pagamaan niya dalan. Ingon na ang Diyos. Nga lisod buhaton, lisod imagino ni mo ba? Simple. Mahitabo ka. Tanaw na ko nimo kanang wording sa tinago mga kaigsunan. Kanang tinago. Kanang tinago mga kaigsunan. Ang trabaho diha sa mga tao sa una, puro sa panali. Karon hangtod karon mangani ra gyapon. Tanaw ra ko nahimong youth camp area. Nahimong area sa Amazing Grace. Kisa ko nila una-una anak nga mahitabo na. Buong masabot, ang lisod kayang mahimong sayon sa Diyos. Ingon na anak ang Diyos. Hallelujah. So, hindi nga kabungtagon, kitudluan ta. Nga kinahanglan, maglantaw ka sa ugma sa imong kinabuhi tomorrow, this time tomorrow. Maglantaw ka nga, dili lang kay karon, i-enjoy ni mo kaugalingon, aning kalibutan na, ayaw. Kay dunay ugma nga ginapromise sa Diyos na iya kang dadon, iya kang itupoy, iya kang panalanginan, iya kang ibutan sa insaktong dapit na mong langit. Muna itong panganuyon. Muna itong tinguhangon kanunay sa itong kinabuhi, mga kahigalaan, mga kaigsunan, mga young people. Ayaw mong bulang sa Ginoo samtang nakasugod mo. Ayaw mong bulang. Padayon mong mawawid sa Ginoo, padayon mong mga lagad. Kamu po mga hamtong, ayaw mong pagsalig. Ayaw mong pagbasalig na dugay, taas na kayo itong simba, dugay na kayo itong nangalaga sa Ginoo, ayaw mong pagsalig. Kaya nga naman, kay balance ang Diyos, dili pwede nga, daghan na ka, dili man parehas ang tao, dili man parehas ang Diyos, dili parehas ang tao. Nga ang tao mong tanaw man o kanabitang kanabang utang kabubuton. Ang tanaw ay patang utang kabubuton. Ay, ako utang kabubuton nanin. Bahala kung sa iyang pangayoon, kung sa iyang igusto, ako na lang yun ihatag. Kaya ako'y utang kabubuton. Nabi mga ingon anak,
Kana bitang mga taong bubuyon na sila utang kabubuton kay gilukat sila gikan sa prisuhan, inigsuko nila bisan kung sa ipasuko, papatay tao, patay. Nga naman, kaya na sila utang kabubuton. Pero ang Diyos mga kaiso, dili yan ang tao nang gitas ang sa imong pagpanalagan. So, amen ba? Dili tanawon sa Ginoo nang gidaghanon sa imong halad. Ang tanawon sa Dios ang atong kasing-kasing igsoon, ang atong relasyon ngadto niya. Bisa pagbubo ka nangalaga sa Ginoo, gamay ra ka nangalaga sa Ginoo, pila pa ka adlaw ka nangalaga sa Ginoo, pila ka bulan pa ka nangalaga sa Ginoo, tinud-anay nakita sa Ginoo, tinud-anay kini mo kasing-kasing, dayon ka sa dapit kini giandam sa Ginoo. Mao lagi. Iuna na, this time tomorrow. Ayaw mo na una karon, ayaw mo sa imagine karon. Pobriha kay nako eh. Iya kay nako eh. Mahaot kimi balay. Ako mama papa kanunay mag-away, isog sa natanan. Sige kong hilabtan, sige kong bunalan. Sige kong kasabaan, kanunay kong sayop. Kanunay kong sipya. Ayaw. This time tomorrow, na yung mga tao manaway ni mo karon, pasandahin sila. Pasandahin sila, kinaay ugma sila kinabuhi na dunay panalangin na buhaton sa Ginoo para nimo. Ugma! Ugma! Sugod ka ni Murasa! Imagine na, sugod ka ng Murasa! Ugma po, dunay buhaton ng Ginoo nimo. Ha! Lagi! Lagi! Ayaw undang! Kayo mga lawa, wala ka na mahitabo, ma-complex na gibuhat sa Ginoo. Buhaton, ang gusto nimo buhaton, ipabuhat sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Sunod at law na hanapin buhaton ng Ginoo. Sunod at law. Ikaw sa dini, sa to, basa paliw. Paliw ko basa usap. Sa Isaya 43. Karon magbuhat ako pagpupunta. Karon nayo ang mukha ninyo makita ninyo. Mag-iwa mo dahil dito aming awan o mga suwari dito sa Kristo. Tanawan ako, maghimo ko mga butang karon mutungha dayon mo ni buhaton sa Ginoo. Maghimo si mga butang para nimo mutungha dayon. Buot sa mo mahitabo dayon. Dili maglangay basta kinahanglan nimo karon mahitabo nimo. Milagro. Langalang hinay dugay-dugayon na. Ginoo ayuha ko. Ang Ginoo, dili dugay-dugayon na. Ay mahitabo na dayon. Karon dayon mahitabo buhaton sa Ginoo. Buhaton sa Ginoo. Okay? Sulti ang Dios mga kaigsunan. Gisulti niya din eh. Kaya usa sa mga Samaria mga kaigsunan, usa sa mga ingon siya, Samaria was under the siege by Syria. Duna by gitawag og story mga kaigsunan. The siege lasted so much the great famine began in Syria because they could not go out. The city gates were closed to economics activities. Gutom sila. Apingkay kayo ang Syria at tumatay. Ang Samaria. Lockdown. Mauning na sitwasyon karon. Diba? Naay lockdown. Hadlok din ta. Naay lockdown. Ang lockdown Diyos tubod. Lanaw. Si Risa. Kay iyang papa to man dito, pastor. Palihog ang po, pastor. Nag-lockdown ang tubod. Dilit sila kapamalit. Kita nga mag-lockdown diri sa Lopez na lockdown. Ator ng gurkita, di ba? Oo, ator na gurkita. Ay, tinuod kayo ng lockdown. Sila dito, dunay gate sa Samaria o sa Syria, samtang dunay kagutom atong mga dapita, dili yun makagawas. Unya, dili po makasulod. Makasulod ka, di na po kakagawas. Lockdown sila dito. Sa atong sitwasyon karon, ay, libre pa man kang makapananom. Bubo-bubo dito sa imong mga tanom. Pagka-harvest ni mo balato, harvest kang okra, talong, makauta na, alagbati, dali kayo mo katay. Di ba? Mabuhi ka! Sila dito, dili. Init kayo sila. Lisod kayo nilang kahintang. Kanawa na kung unsa ang pamin, unsa ang kagutom, unsa ang kalamidad, ilang nakatubang dito. Close sila. No? Ang gate close, economic activities. There was neither entry nor exit. Ingon sa dini. The famine became too serious. The women were already began to eat their children. Tungod atong maong kalamidad, tungod atong maong kagutom, tungod atong maong sitwasyon, lockdown sila. Ang mga mama, ilan nang gikaon ilang anak. Grabe, kagutom. Imagine na, kanang imong gihalo
Tinuod. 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 Ang Dios gusto niya nga masabtan nimo nga kining panghitabo karon sugod pa ni. Pero this time, tomorrow, adunay tomorrow nga naghulak nimo. Dunay tomorrow nga gigama sa Ginoo nga panalangin para nimo. Ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok aning virus. Ayaw ka hadlok lockdown. Salit ta kanunes Ginoo. Mudool ta kanunes Ginoo. Ayaw yung dool o politiko. Ayaw dool o mga tao nga na tao. Parehas mo na nato. Totoo mo kung usahay balitaan yung atong silingan. Ayaw pa injection. Kaya basi mamatay ka. Kirik-kirik ka. Kaya hotong raba kuno. Gamay-gamayan raba yung kuno ng mga pomon. Hotong una ng mga senior citizen. Maminaw man tagong Diyos. Nabauna ko mga maintenance. O naara may maintenance, mauno yung injection. Inoon. Ako pa-inject ko eh. Pa-inject ko. Samtang buutan pa sila ng injection bro. Buutan pa man sila. O mag-order na rin. Sige. Wala na lang nadaan yun. Gamay-gamay na lang yung atong tambal rin. Kaya nga yung bunis mo supino kanya una. Lagi, simki ka siya. Huwag ka malusunod mga adlaw. Wala na lang, gamay-gamay na lang yun. Pinjik na ron. Lagi, kamu ay mo lakaw-lakaw. Pero hinumdumi na doon ay buhato ng Diyos. Protektaran ka. Patayan ka sa Ginoo. Papuyan na po sa inyong barag apoy na ilang lakwan. Sure po mo nga. Mahurot po ng kwarta, dali rin yung kwarta. Papuyan na sa inyong barag. It was a complete hopeless. Hopeless sila. Sa situation, pathetic, makaluluoy na kayo sila. Unyawa sila yung gidahong nga mutabang nila. Saan yung mutabang na mo? Sirado, maningke. Wala din siya na unang ba ka? Nay mo ambak din ha, magdalang naghangin bugas. Wala. Mo itong nagsugod na lang sa gutom namin yung kayo. Siya, mabuhi lang ko. Bahalag mamatay ni kamanak. Science by believing. Tanaw na to. Busa ginuto na mo ang ako mga anak o gikaon. O sa pagkasunod adlaw, ginan ko siya. Ang anak mo na usap ang atong kanon apan gitaguan niya ang iyang anak. Gani kay usa ka ginikanan tago dong. Yung usa ra yung taong kabog imong anak. Wala kay anak kay imong gikaon. Mao ni ang sitwasyon kani adto. Ang Samaria o ang Syria. Gutom guys. Gutom guys sila. Okay? Gisulti ni mga kaigsunan, dinhi mga kaigsunan. Unya usani sa mga butang mga kaigsunan nga ang Dios dili maglantaw. Ang Dios nagsulti karon nga iyang buhaton this time tomorrow. No? Ingon ang Dios, so it doesn't matter your background. Dili maglantaw ang Dios kung sa imong background. Your age, dili maglantaw ang Dios kung sa imong edad, kung sa imong edad. Your complexion, your tribe, tribo, kanang unsa ka, Subano ba ka, Muslim ba ka, Sikyotnon ba ka, Cebuano ba ka, bisa kung sa imong tribe. Dili maglantaw ang Dios ana. Dili maglantaw ang Ginoo kung sa imong kulor. Tanaw na sinabot. Ang Dios dili maglantaw kung sa ka, gwapo ka, maot kay naong, dili maglantaw sa puti. Kinira akong tabangan kay puti, gwapo. Oh, kadiri pastor ani. Ora gini dalit matabangan kay gwapo. Nana ra ba? Ano putungupan ng mga itong gamay. Kita ni dai. Dili maglantaw ang Dios sa kolor. Amen. Dili siya maglantaw. Imong degree, dili maglantaw ang Ginoo kay taas kay degree ni. Oh, dili lang lantaw sa Ginoo. Your profession, your wisdom, the size of your bank account. Dili tanaw sa Ginoo. Kani kay puluwas mo kay daghang ni kwartas bangko. Dili tanaw na sa Dios. Dili tanaw. It doesn't matter whatever you have, gold or unsay daghan mo, daghan makagulawan, daghan andam nina. Ang atong Dios dili siya maglantaw o unsay daan nimo. O unsay kalidad
Tabangan ka. Ayaw ka malakaw. Sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi karon nga nagatuban ta aning naay dili pwede mo lakaw. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Pasalamat ang Diyos. Ayaw po sige reklamo. Na, saan man di naman ang kalakaw. Kisa may sugo ko na to, ani. Diba, tumiyaging Domingo. 18 man mo to, 18 to 65 years old. Not allowed. Not allowed. Oh, sa liso pa. Not allowed. So, bata na lang kamay, gigan sa 17, paingong paubos, mo ay mangumpra. Dahil ka itong mga tigulang na po kayo, mo ay mga to. Oh. Pero, bali to siya. No? Bali to siya. Ang Diyos, mga kaigsonan, ikaw siya din, you will sing a new song. In result, you were torn to result. Your shame, you will turn to him. Your story, you have turned to glory. Your trial would have turned to testimony. Your dryness, you have ended. Your barrenness, you have then terminated. Ang mga butang, mga kaigsunan, mahimong mausap. Mausap tanan. Hallelujah. Matthew 9:29. Palihog magbasa. Happy pa ko man, ay mo kabalat ka. Kinahanglan mag-expect ang mga butang, mga kaigsunan. You were to expect turn around. Hallelujah. This time tomorrow. Mag-expect yung kag mga maayong butang, mga kaigsunan. Nga buhaton sa Ginoo. Kanabang i-twist sa Ginoo ba? Kanabang ang kalisod karon mahimong ugma nga hayaan. Hallelujah. Palihog magbasa. Matthew 9:29. Usa kuno sa diha mga kaigsunan nga ang unsay imo makitaan karon, unsay gihikap ni Jesus, mata. Kay kasagaran sa mata, mao ni makakita kanunay, makakita problema, makakita kabalaka, makakita og mga negatibo ang mata. Unya gihikap ni Jesus, wala pasabot mga kaigsunan, ay buta to sila. Oh, kay daghang kay mga tawo bisan nakakita buta. Gihikap ni Jesus, naghimo siya milagro nga ang mata makakita. Sa unsang paagi, makakita sila sa kahong, makakita sila sa kadagaya, anas, Ginoo. Ikaw karon, ginangalagad sa Ginoo, nakitaan ba nimo ang kadagaya, anas sa Diyos? Nasinati ba na nimo? Pila naman mo imong amin. Kamong mga batang, nasinati ba ninyo ang kaayos, Ginoo? Kamong mga hamtong, nasinati ba ninyo ang kaayos, Ginoo? Nakitaan ba na nimo? Nakitaan ba nimo? Palakpakan na to ang Diyos. Hallelujah! Ingon si Jesus, gihikap niya ang ilang mata. Nga naman, gihikap nila para makakita. Ang this time tomorrow, nakita mo ang Diyos mo usab, mo bago. Luyo ni dunay kalipay. Luya. Ha? Ingon sa dini, una, your luck will turn to abundance. Your luck will turn to abundance. Woo! Ang kawaladon karon, muhimo ni madagayaon. Musugod ka. Musugod ka. Nga sugod karon, makita nimo this time tomorrow. Hallelujah. We're so excited kay ko mahitabo ni. Kabalo ko igsoon naglisod na. Kabalo ko igsoon napipila na yun ang ato ang mga panalapi. Kamay na. Dili kayo, ang uban siguro karon nakapanalbaho. Ang uban siguro karon maayog trabaho. Praise the Lord. Pasalamati ang Diyos. Ayaw abusari imong kinabuhi. Ayaw pag-abusar. Una kay maayong income, gamitas Ginoo. Una kay maayong trabaho, gamita para sa Ginoo. Malipay maka. Ayaw pagsigig suroy-suroy. Ayaw pagsigig suroy-suroy kay dili na ba makatabang ang kadagaya nimo karon, dili makatabang sa tubig. Walay engineer, walay abogado, walay doktor. Ngayon nga, ay doktor man ka, dili ka pwede i-quarantine. Lamig ito makasuloy, kawas ka sa imong balay. Baka panghimasa ka sa imong, lamig yan na ihimasa na natong tubig. Huwag lang ihimasa ng tubig nila. Pinabita. Huwag lang iligo dito. Iniligo nimo, marang iriya, naikural. Manto kang munisipyo, halang, nagan ng mga tao, kaya quarantine ka. Oh, dili kayo ganahan ng tao nimo. Ay magpaduldola na kayo. Huwag pa mahuman ng quarantine na. Tinang dito. Mura ba kang kadilian? Ang kinabuhi mga kaisunan, ayaw ako sa rin.
Karon nga mo gaway, hayahay mo kinabuhi, ala, pagamit sa Ginoo. Pagamit sa Ginoo. Oh, ayaw mo kuyog-kuyog kayo ng mga dapit na iliya, dili kayo na to kapasidad, dili kayo na to kabisado. Ayaw mo kayo panuon dito. No? Hinumdumi mga kigsunan. 2 King 4, 1-7. Gisulti din ha mga kigsunan nga ang buhaton sa Ginoo, your luck will turn to abundance. No? Si David nagsulti mga kigsunan nga wa siya nakita. Ikaw sa David said, "Has never seen the righteous forsaken, nor his seeds beg for bread." But pasabot mga kigsunan, in a family of Samaria was so serious that people were already roasting their children as food or for food, mga kigsunan. Kanto nga mga panghitabo, hadlok paminawon, hadlok pamation. Tanaw wala ko, giluto nila ilang mga anak. Giluto nila tungod sa grabe kaayo nga kagutom na. Pero sa atong sitwasyon karon, maayo pa. Makalakaw-lakaw ka, makapananombra ka, makapamubo ra kag bulak. Pasalamati ang Dios. Pasalamati this time tomorrow nga din dunay buhaton, dunay grabe nga insaktong plano ang Dios para nimo. So pasalamatan nato ang Dios. Your stagnancy will turn to unstoppable progress. Ikaduha, isura sa mo ning your stagnancy will turn to unstoppable progress. Unstoppable. Ano man ang unstoppable? Walay hunong piminting kabuhagay. Woo! Nasabtan mo unstoppable. Unstoppable progress mga kigsunan. Grabe. Bisag unsay buhaton nimo mo progress. Dili mo stagnant. Hallelujah. Mahitabo ni. Siguro, sa Ginoo, your stagnancy will turn into unstoppable progress. Amen. Walay undang, walay hunong inagtapan, walay hunong ang panalangin sa Ginoo nimo. Woo! John 5, 1-19. Walay undang. Kanunay. Wow, this time tomorrow. Ayaw ka, ayaw pagduha-duha. Ayaw pagduha. Limit man ta. Limit man yung atong tinanawan. Ang ato makitaan karon, lisod. Ang ato makitaan karon, apiki. Ang ato makitaan karon, virus. Ang ato makitaan karon, unsa man, way kwarta. Pero di ay ang Dios mga kaigsunan, bisan gani ang deserto, iyang agdalan, tubod, ang kawaaw, tuburan. So sa ato pa, ang imong stagnan nga kinabuhi, kanang way panalangin ba? Pundura, baho kayo. Pundura, stagnant. Kanal nga stagnant, di ba baho? Kanal nga stagnant, bugaw. Di ba? Tubantay mo? Basta stagnant, lagom. Usa man yung kanal ninyo, limpyo ninyo, kinahanglan ipaplo ni, kinahanglan madali, agasanan. Usahay, pag nangatay dagang panalangin, stagnant, ganuan. Dagang panalangin, pero di ka kabalong hatan. Tanawan ni dagang panalangin, nagdalag bugas. Sunod Domingo, nalapit magdalag bugas. Ayaw mo kunahuna mga kaigsunan, ayaw mo kunahuna din na, ayaw, si Boston. Ay mo ni declaration na to. It's the declaration na kung makadala ka, sunod Domingo. I-decide. Bitaw. Mo na ba ipasabot mga kaigsunan? Declaration Wala pa nang nagsabot ni Pastor Fredo. Mo niya akong iwali ha. Pagdala bukas, Pastor. Wala hoy. Wala nang nagsabot. O bota mo masabot. Dili pamin sa mga. Dili kutom sa mga. Bugas. So po, Ginoo, ikaw rin kamo na Mabaho mo din na. Kanono na sa Ginoo dire. Paho na kami kay mga tao ni Ginoo, kami o ako kigipialan ko sa Ginoo din ingon nga pastor man god yun ani. Aron masabtan ninyo unsay naa ninyo gani. Dagan may mga pagkaon dito mga utan, mga dali ko ninyo. Kay kaning alaga sa Ginoo dili na ni mananom, dili ni magdaro, dili na ni mamugas, dili na ni magtanom pa.
dadan na ninyo. Pero manimong gyapon ko kay magpasingot man. No, nanong gyapon ko balatong, mamubog gyapon ko tanong saging, ana. Pero dati gyapon ko ninyo. Buta ko pasabot pa nagigsunan sa Ginoo ba? Aron ang alagad sa Ginoo dili maniwang. Dili maniwang. Kani adto bitaw, niwang kayong mga ingon itong mga nagsimba diri kadlawon, nagsimba diri kadlawon. Ini kaadlaw mga kaigsunan, gawas kay manimba big sa lang simba, di sila. Di ana mga niwang kay mga karnero. Nangita na jud kalanunon. Kay niwang na kay sila dito. May lain kita may mga gipa naa din mga bago kay. Nangadto lagi kay manimba ba? Simba human na may simba dire, wala may simba kadlaw. Kadlawon man yung simba, kaya mga negosyante lagi mga kauban. Simba kadlawon, pagka Domingo, na makitrabaho. Domingo man, no, laay kayo. Lipod ka man narbaho, kay Domingo lagi. Simba yun. Simba mi sa kasimbahan ang yatuan. Simba mi dito. Pagwali ro gayingnan kuduswak, magwawali o. Ni anay mga karnerong niwang kayo, nakagawas na yun silang turel. Kuha na. Kita na yun pagkasunod Domingo, anak po may mabalik. Ayaw may bumong. Gawas ha. No, ato gawas mo, inom bumong. Yan ang mga karnerong gawas. Ito mga tambok mo mga karnerong sa Ginoo. Amen. Yan, salamat po sa Ginoo nga. Ang atong kinabuhig soon, dili stagnan. Amen. Ang imong stagnancy nga kinabuhi, turn to unstoppable progress. Wow. This time tomorrow. Imo negosyo karon, imagine na sunod adlaw dako pa na. Ang imong trabaho karon, ang imong sweldo sa karon, dako pa na. Ug ang imong balay karon nga piki pa na, ugma sunod adlaw dako na. This time tomorrow. Hulata lang ang Dios. Hulata lang ang Ginoo nga siya muliho. Ayaw magdali. Ayaw magdali kay kita magdali, kapoy kayo. Nya kita pa magdali, magsakit ta. Nya pag ikaw na may magsakit, inikabot mo hospital, di na rin dawaton dito. Pagabot dito, ayaw na ipasunod na. Ayaw ipasunod na. O dili na masortis. Kita kong sortis. Dili ko sortis. Positive ko positive yun. Ato na dahil. No? Ikinig atong negatibong tao, diha magsugod na dahil. Mahimo na dahil kang... Okay. Sortis di ay. Susukong kita ng ilong, sortis din delikado tani. Daot tani. Para mahitabo yun na. Mahitabo na. So, padayon ko. Padayon ko mag-revision. Hiningabot na kong sortis. Okay? Your stagnancy will turn to unstoppable progress. Ikatulo. Mga ito ganina. Juan Kapitulo 5, versikulo 9, ganito sa 1, ganito sa 9. Ikatulo. Hopelessness will turn to hopefulness. Hopelessness will turn to hopefulness. Si Ruth mga kaigsunan usa ka young nga babae, usa ka babae nga Ruth was a young woman who had lost all hope of ever getting herself back again after the loss of her husband. Namatay ko diyang bana. Nawala ang tanan niya. Kung siya na wadaan o paglaong. Wadaan siya paglaong sa awan. Loy na ko kayo, wala ko ibana. Wala mo tabang na ko, wala mo kalot sa kong likod. O kayo mo mabitan ng mga balo. Anong mga balo dito? Na yung mga butang na dili ko nung kayang mabuhat sa anak. Anak ko nung pagkalot, ini kagabi, katol ko ng likod. Wabay natawag. Bukawan ni mong anak, di makatubag. Kaya katulgon. Niya, kinanglan yun nga naitapat na makakalot. Si Ruth, mga na iyang ipagbati sa kuwan na yun. Pikin gagay ko. Luoy na gay ko. Pero ning desisyon siya, Ruth 3, mga kaigsonan, whole chapter anak. Sa Ruth, mga kaigsonan. Ingon siya, her decision to follow her mother-in-law. Nakadesisyon siya nga masunod lang siya. Masunod siya sa iyahang ugangan. Kuyog siya siyang ugangan. O niya, dito niya nasayran mga kaigsonan. He trusts to her hopelessness. She would have include by saying, if they didn't follow her, where will go from her. Bisag asa siya kuyog si Ruth. Muna ang iyang gisulti. Ezekiel 37, 1-10. Gisulti niya na ang iyang hope sani
hopelessness will turn to hopefulness. Gisulti mga kaigsoon ang Simon, what ang paglaom, pero hinumdumi, pag naagani ang Dios, dunay paglaom. Dunay hopefulness. Ang Dios magapanalangin igsoon sa iyang mensahe karon, unya hinumdumi, this time tomorrow. Ang Dios mubuhat sunod adlaw, sunod ugma, dunay Dios nga mubuhat ug mapanalangin kanimo.